Niya karon ang sugilanon sa tong sender nga si Carlo. Dear Tita Chola, mayong hapon kanimo ug sa tanan nga mga tigpaminawan dinhi sa DYRC Action Radio Cebu. Tita, gusto lang nako nga i-share dinhi sa imong programa ug ingon man ngadto sa tong mga tigpaminawan nga unta ila ko mahatagan o inyo ko mahatagan og tambag kay naglisod na gyud ko kung unsa ako maayong buhaton. Dili ko makaduol sa akong mga barkada, sa akong pamilya, tungod kay mauaw ko. Kay sa una pa, ilan ang gihimadlandaan ang akong asawa. Dili ko gusto nga mo judge unta sila tita sa akong asawa kanhi tungod kay nahigugma ko. Bisan tuod og duna na siya'y anak nga daan. Duha ang iyang mga anak tita sa nagkalain-laing mga lalaki. Ug kay gihigugma man gyud nako siya. Gidawat nako ang tanan, gikalinta nako ang tanan niyang mga kagahapon. Kay matud pa, kung love nimo ang usa ka tawo, imo gyud nga dawaton siya kinasing-kasing. Taguon nato siya sa ngan tita nga divina. Nahigugma ko niya. Bisan tuod sa iyang mga kagahapon. Gibaliwa nako tita tungod kay dili ko gusto nga ang among kaugmaon mahugawan sa akong mga pagduda. Sa among kaminyoon tita, bisan tuod og dili mi kasado, gitawag yun nako siya asawa o gitawag sab ko niya og bana. Ambot yun ning kinabuhi tita og nganong duna pay mga thorns, ups and downs. Nanganak mi og usa. Samtang nagkadugay ang panahon tita, mura og dako na gyud kaayong trabahoon. Gipa-eskwela namo ang among anak hangtod naka-graduate. Di na lang nako tas-on pag-istorya tita. Sa pag-graduate sa among anak, diha na ko'y mga pagduda niya. Nga kining akong asawa, do na gyud ni gitaguan diri nako. Kay lagi tita, adlaw sa graduation sa akong anak, wala kini mo tungha didto sa eskwelahan. Nahibong yun kaayo ko nga ang ubang mga ginikanan pulos didto babay. Ako ra ang lalaki tita. Kaya nga ako laging gusto mahatag na ako ang kalipay sa akong anak. Pag abot pa niya, late na kaayo, humana ang ceremony. Ug mao to ako siyang ipangutana tita, ug diin siya gikan. Nga ang among sabot, mauman ang pagtambong sa graduation. Mahibong siguro mo kung ngano nga wa mi magdungan sa pag-adto. Didto siya magpuyo na tita sa iyang barkada nga tumboy. Gisakitan ko tungod kay nakahibaw ko nga daghan kay mga chismis tita nga moabot sa ako. Ug hangtod na-prove nako nga aduna day sila relasyon sa maong tumboy. Tita, ningigayon na karon dako kayong akong problema. Nakapangutan ako kung romansa lang ang iyang gusto, gihatag nako ang tanan. Nganong giilis pa jud ko ngadto sa usa ka tumboy. Dili man sa pagpaubos sa dungog sa mga tumboy tita, tako kog respeto. Apan sa nahitabo sa ako, didto ra ni ining tawhana ang akong kasugo. Giguba niya ang among pamilya. Labi na gyud ang akong asawa tita nga si Divina. Giguba niya ang akong kinabuhi. Ug ni higayon na tita sa pag-graduate na sa akong anak, kay pertim gyud namong awaya. Nibiya usab namo ang akong anak. Nag-abang na lang ni siya og apartment kay lagi nagtrabaho naman siya ug dili siya gusto nga mahasol. Kay kung mag-atubang ko numi, magsigil lang siya hila. Ningon ko, sige, padayon, niya lang si Papa nga andam og tagana nga mamati nimo kung unsay imong mga problema. Every now and then tita, ako gid siya nga i-check. Tungod kay dili ko gusto nga ang akong anak mawa pa nako. Padayon ko sa akong pagpamasahero isip habal-habal driver. Siguro tita, dili niya dawat ang akong pagkahabal-habal driver. Ubos ang iyang pagtan-aw sa ako. Pero matag adlaw tita, lupig pay di opisina nako. Kay mag-remit jud ko niya. Sobra.
800, 1,000, usahay og swertehon pa. Mahimo ni nga 1,500.